to the point. Dong inin kay official naman di ay nga panahon na sa tag-init, no? Oh, bitaw day. Oh, i-declare na sa Pag-asa. Marso. Bitaw na nga daghan ng mga kaayo day mga sunog-sunog ron. Kay alimuot ang panahon. Correct. Daghan po init ang ulo. Oy, basta summer, di ba? Or kanang summer, di ba? Summer ko dyan. Kay dry season lang muna to. Summer lang muna dyan. Mga kuhan dyan. Tag-upat ang atong mga season. Pero dry o wet raman yun nga season sa Philippines. So, sige, ato lang gamiton ang summer season, mga kasama. Ang mga iro daw dong irin. Karong mga panahon na, mga init og ulo. Sipok o sipok. Sipok bang ganing, iro, ang tao pa ba? Mao nga pahinom do mga kasama sa tao labi na tao. Mas laning tao, mas grabe sila. Lalay mga few reminders dong ini. Sige daw day. Please stay hydrated. Kana. Okay? Importante tubig. Inom og daghang tubig, ayaw mo pagsigig inom og soft drinks. O niya, likaya nato umugawas dong ini sa mga oras nga medyo init gyud sa gawas. Nya suot pud tag mga kuan pud mga kanang komportable nga mga sinina. Correct. Ayaw pagsuot og neon green or itom. Unya kung nakatrabaho ka sa gawas, usama dong Erin. Dong Erin, usama na nga naman ko sa construction worker, so may imuhang advice nila dong Erin. Mo gani day. Ayaw pagsuot niya tong mga kanabitaw maka-trigger o makapasabot bitaw. Kaigang. Sa kaigang, nga init kayo ang naglagiting ang haring adlaw nya inig kaigo nimo baga kasama mo kuan siya mo samot sa mo energize sa init sa imong kalawasan. Correct. Likay gyud na niya ayaw gyud kalimot baga kasama tubig gyud permanente. Break pod. Maagalon diha, pa-break up po na inyong mga trabahante labi na kung naa sa gawas. Naay uban day nga mga kuanday kanabitang panalitan sa construction. Naay uban sayo sila magsugod day Maisel para nga sayo po sila mo break pagka udto. Oo. And then kay basta ano gani day kanang udto na gani. Lagiting na kayo ang kinibitang ang init sa adlaw nga gasidlak day pati na yung inita sakit na kay imuhang bagol-bagol sa imuhang panit nga mo kinibitang mo igo sa imong panit. Sa imong bone marrow. Mao gani, no? So nay mga ingon ana nga mga kuan bitaw management sa mga nagkadayang kumpanya nga labi nag outdoor day ang trabaho sa ilang mga trabahante nag-adjust sila day sa ilang kining pamaagi. Usahay na apoy kanang gabi sila mo construct, di ba? Tinood na nay gabi. Mayo na kung ana yung agalon. Kasagaran anak kanang mga naas karsada day. Gabi ang ilang kining iabante ngadto sa mga karsada. Ayan. And on the other hand, ang Erin, basta summer, ang mga negosyo na patok ay ice, candy, ice drop, ice cream, ang sabay mga ice, mga kasama. Halo-halo. Wow. lang. So, kung nagplano ka nga magnegosyo kakarong panahon na kasama mauna na ang higayon para pahimos lang nimo ang panahon sa election na ba hinoon? Masig na ay muhatag og ice cream, pa-ice cream ni Mayor. Oo, takayba, mga kasama sa mga diskarte karong panahon na basta pahinomdom namo ni Radyo Man Erin. Careful po kay init ang panahon karon.